Ang balaang kasulatan nag-ingon, pangmanggihatagon sa mga buhi apan ayaw hikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. Sir unsa ang kalagkalag o unsa ang todos los multos? Kini nga mga termino sagad ginagamit pag moabot na ang November 2. Kung sagad sa mga Katoliko nga nagagamit niini, wala kayo masayod sa kahulugan o importansya ni ining mga termino o ni ining maong gitawag og kasaulugan. Unsa man ang Todos los Multos or All Souls Day? Ang Todos los Multos usa ka na selebrasyon nga gi-establish sa atong simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, aron paghandom sa ato ang mga igsuon sa atong mga mahal sa kinabuhi nga mihali na ni ining kinabuhi. Unsa ba gyud tama nga termino nga gamiton ni ining maong kasaulugana? Adlaw sa mga kalag or kalag-kalag? Ang pulong magud nga kalag-kalag mo ni sagad ginagamit karon sa mga ordinaryong Katoliko nga nagapunting sa adlaw nga kung diin ang mga tao, ang mga Katoliko moadto og minteryo aron magdagkot og kandila, mag-offer og mga pag-ampo or maghimo og kanang panagtapok or inigsuon nga panagtapok diha sa maong lugar nga maong minteryo. Pero unsa ba gyud ang tama nga term nga dapat gamiton ni ining maong kasalugana? Ang tama nga termino nga gamiton ni ining maong kasalugana mao ang adlaw sa mga kalag or paghandom sa mga mibiya na ni ining kinabuhian. Kaya actually ang word magud na kalag-kalag ulahina na termino nga ginagamit sa mga ordinaryong mga Katoliko nga nagapunting ni ining maong selebrasyon na November 2. Mao nga ang tamang termino dili kalag-kalag kung dili adlaw sa mga kalag. Karon, unsa may rason sa mga Katoliko nganong kita mga Katoliko nagahimo ni anang maong paghandom sa mga nangamatay gawas sa atong main basis nga katong Sirach kapitulo 7 bersikulo 33 nga nag-ingon nga pangmanggihatagon sa mga buhi apan ayaw hikalimti ang mga nangamatay na. Unang reason nganong kita mga Katoliko nagahimo sa paghandom sa mga nangamatay na tungod kay bisan pa sila namatay na, wa nato giputol ang atong koneksyon ngadto kanila. Nga hinungdan nga kita mga Katoliko manggod nagtuo kita nga after death naapay eksistensya ang tao. Gawas nga ang iyang lawas gilubong naapay nagpabiling eksistensya niya kadtong kalag nga mibuwag diha sa iyang lawas. Ngano man kay ang naghatag mo kinabuhi sa lawas mao nga kalag. So kini nga to ang lawas ilubong ngano man mao man nitong gikan sa abog mo pauli sa abog. Pero naami kalag gamibiya o kanang kalaga existido pagyapon na until now tungod kay gimbutan man kana sa Dios na kining maong kalag sa iyang atubangan dili kini sama sa physical body nga mahanaw kung dili kining maong spiritual nga parte sa tao magpabilin kini hangtod nga mahatagan kini ganti kung nakahimo siya og maayo unya wa siya mga sa damyo sa iyang mga sala nga nahimo kung namatay siya ayun malangit siya. Pero kung nakahimo siya dautan, namatay o niyawa na kay Nusol, may agom siya sa impyerno. Apan, kanang atong paghandom alang sa mga kalag, sa mga nangamatay na, refer lamang ka na particularly sa lugar na kung diin gituuhan nato nga temporaryong linisanan o temporaryong pag-amtos na mo nang gitawag og purgatorio. Hinoon, siguro baka ugma, maghimo kita og explanation nganong mituo kita ni anang maong gitawag og purgatorio. So mao ko ti reason nga wa nato giputol ang atong koneksyon sa mga igsuon nato sa mga minahal sa kinabuhi bisan sila patay na. Kay ang gugma nga atong gibati alang kanila wala maputol, wala muhunong bisan pa nga nahiagom sila ni anang maong gitawag og kamatayon. So tungod ni anang maong gugma, tungod ni anang maong pag-amping sa atong mga igsuon, sa atong mga minahal sa kinabuhi nga mibiya na ni ining kinabuhia mo nang mobisita tag minteryo every November 2 and at the same time mo himo tag pag-ampo alang sa ilang mga kalag. Una sa kung kabante mo sa simbang Katolika every alas 8 sa gabi bagtingon ang kampana pagpadayag ka na nga gi-remind ta gipahinumduman ta nga maghimo tag pag-ampo alang sa mga mihalina ni ining kinabuhian. Number 2 reason nganong kita mga Katoliko naghandom sa All Souls Day or nagasaulog kita sa All Souls Day. Tungod kay katwa akong gingon nga ganina after death na pa eksistensya ang maong kalag. Ug kanang mo eksistensya ha, mahitabo nga naay event nga mahitabo sa tao. Unsa man tong event nga mahitabo sa tao or mahitabo sa tao sa panahon sa kamatayon. Pag mamatay ang tao, magbulag ang lawas ug ang kalag.
Ang lawas muuli sabog, ang kalag muuli dito sa Ginoong Dios nga may naghatag niini. Unsay mahitabo? Hebrews chapter 9 verse 27, mahitabo ang particular judgment o hukom tinagsa. So, again, kung nakahimo kita og maayo samtang kita buhi pa, mahiagom kita dito sa gitawag og langit. Pero kung naghimo kitag daotan, namatay ta unya wa nakahinulsol, ay mahihiabot ta sa impyerno. Pero kung nakahimo ta og daotan, nakahinulsol kita, nahibalik ang grasya dinhi nato pinagsamon nga sakramento, unya wa na to mabayri ang danyo sa itong mga sala, ibutang ta didto sa purgatorio. Og niining maong adlaw anang November 2, moon ang adlaw nga diin ang tibuok ka Kristiyanuhan mag-offer og pag-ampo dungan. Uban sa kahiusa, mag-offer og pag-ampo alang sa mga kalag nga naa ni anang maong lugar. Tungod kay ang mga panginahanglan sa mga kalag nga naa sa purgatorio, mao ang pag-ampo sa gitawag ng pamilya. Dili nang halad-halad ha. Kay kanang halad-halad usa ka na ka pagano nga teachings, pagano nga pagtulunan. Ang mahalad nato dito sa Ginoong Dios para sa mga kalag, sa mga nangamatay na, mao ang pag-ampo. Hinoon, again, sa kunang giingon nga ganina, dili pa lang dugay, na atay separate content ni anang maong issue o kini anang maong topic, kaya para at least ato ang matadtad kung nganong kita mga Katoliko mituuman ining maong adlaw sa mga kalag. Lastly, nganong nagsaulog kita sa adlaw sa mga kalag or adlaw sa mga igsuon natong mibiya na niining maong kinabuhi at tungod kinaate pagtuo kanang communion of saints, kanang kahiusahan sa mga santos diya sa ato ang kriyado. Sa atong simbang Katoliko, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kung mga tagsimbahan, nagcompose ka na sa tulo ka estado. Number 1, kanang triumphant church that refers to the saints in heaven. Number 2, kining militant church, kita nga mga buhi pa nga naningkamot, nakig-battle against sa yawa, nakig-battle against sa mga pagsulay, o nakig-battle mahitungod sa tentasyon ni ining maong kalibutan o gilauman kita sa Dios nga mag-persevere sa grasya nga ato ang gitawag ug dawat. And lastly, kanang giingon nga purgatorio sa mga kalag nga naa ni anang maong lugar nga temporaryong nag-antos kay kanang mga kalag na sa purgatorio nauban man guna sila. Kalayo man gyapon ang purgatorio. And ang kalayo sa purgatorio way kalainan sa kalayo sa impyerno. Dili man ingon nga extension kay same man daw nga kalayo according ni Saint San Cirilo sa Alexandria. Same makalayo ang masinati sa mga kalag na sa purgatorio, same makalayo sa impyerno. Pero ang kalainan lang kay malingkawas pa ang mga kalag nga naa ni anang maong purgatorio. Onya kining lawas atong Ginoong Jesucristo usa man ka mistiko, wala ang bation sa usa ka bahin, bation gyud na sa tibuok lawas atong Ginoo. Mao na ang kitang mga Katoliko, bisan pag nangamatay na sila, bisan pag mihali na ni sila ni ining maong gitawag og kinabuhi, nagpabilin ang atong connection didto nila og pinaagi niini mo nang mag-offer ta og pag-ampo alang kanila kay mao na kinahanglan nila sa karon nga panahon, especially kanang paghimo o pagtambong nato sa santos nga misa. So mo nang tulo ka mga dagkong mga rason ang kita mga Katoliko nagsaulog sa Todos los Santos and Todos los Multos or adlaw sa mga kalag ngano magtungod kay mas maayo magud nang makabawta kung unsa nga to ang gihimo kay nagiingon nga you cannot love the things which you do not know. Dili nato mahigugmang usa ka butang kung wala nato kini maisayri. So kung masayra nato kining maong kasulugana, so ang mahitabo mga higala Megson, mas the more pangahigugma itong pagtuo ngano man kay nasayod ta unsa nga atong gihimo nganong ato ning gihimo ug unsa sang putanan sa atong gihimo. And again, obligasyon nato nga mga Katoliko ang pag-offer o pag-ampo alang sa mga nangamatay tungod sa hinungdan na again sila nagpabiling bahin sa lawas ni Kristo, kabahin sa mistikong lawas ni Kristo nga maong simbahan o pinaagi niini gitawag ta sa atong simbahan nga maghimog debosyon ngadto sa Dios para sa ilahang gitawag og mga kalag. And atangin ninyo ang next video niini kay atong ipasabot kung unsa may kahimtang sa mga kalag nga naa ni anang maong lugar nga purgatorio. Ayaw di mo kalimot sa pag-like, share, follow sa atong Facebook page, RJ Horolan Sandro Second TV, apalya punta gamit yung page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede sa mo mag-send ng Facebook. Also, sa wala pa nakapag-subscribe sa itong mga channels, i-subscribe niyo itong mga channels, Dali Catholic, Apologist, International Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mo mag-send din na og
super stickers and super chats. And thank you kayo sa inyong tabang, sa ilabi na sa inyong pagtanaw, sa inyong pag-share ni ining atong programa, ug unta daghan pang mga Katoliko makapon sa atong pagtuo, ug unta daghan pang Katoliko manalipod sa atong pagtuo. Ecclesiam servire et fidem Catholicae.